Gipasigarbo kaganina ato sa kasaulugan sa 16th founding anniversary sa 10th Infantry Aguila Division sa Philippine Army ang ilang kadaugan sa pagbungkag sa kalihukang komunismo diha sa ilang area of responsibility. Sumala ni Department of National Defense Acting Chief ug Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. iyang nakita ang papel sa 10th Infantry Division sa kadaugan sa kasundaluhan ug sa gobyerno. 6 years ago, the 10 ID's AOR was among the AFP's national priority due to the heavy density of enemy presence and activities. Previously, with 17 full-blown CPP-NPA guerrilla fronts and 6 Pulang Bagani Commands or PBC, your AOR has now become a front-runner in combating counterinsurgency in Mindanao. I am confident that under the decisive leadership of your commander, Major General Nolasco Noli Mempin, and with your eagle-like bravery, the 2 remaining weakened guerrilla fronts and regional guerrilla units are nearing their collapse. So, keep on, Noli. It brings me joy to also commend the units, officers, enlisted personnel, civilian human resource, as well as our stakeholders, whose exceptional performance and tremendous contributions enabled the command to accomplish its stated mission. Thank you for being our peace champion. Matod ni Undersecretary Faustino, nasayod siya sa papel nga gihuptan ni Brigadier General Nolasco Mempin ug sa iyang mensahe sa 10th ID, mao kini ang gisaysay ni General Mempin. Paano nagawa ng 10 ID na baguhin ang kaisipan at paniniwala ng aming mga kalaban na ng masang na impluwensyahan nila? Paano binago ng 10 ID ang kanyang operational environment to a point na ilang unit na lang ang ng CPP-NPA ang hinihintay nating madismantle mula sa higit 20 na guerrilla units at libu-libong pulang mandirigma na dating nag-ooperate sa aming area of responsibility. Dito po pumapasok ang pagbabago sa 10 ID at sa pangkabuuang approach ng ating pamahalaan, particularly in the last 6 years sa pagpuksa sa mahigit 5 dekada ng paghari-harian ng CPP-NPA, lalo na po dito sa parte ng Mindanao na ito. We change. Sa pagdeklara sa nasyonal nga panggamhanan sa Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao del Sur ug Davao City nga insurgency free, gikalipay kini sa katawhan kay mosulod na ang kalambuan. Mato ni General Mempin, dakong kadaugan sa kasundaluhan nga nakigbugno patok sa grupo nga miguba sa mga komunidad ug sa kinabuhi sa katawhan ug nahimong babag sa kalambuan sa matag komunidad labi na sa ilang area of responsibility. Sa talaan sa 10th Infantry Division, libuan na ka mga rebelde ug ilang mga gamot kon mass base sa mga komunidad ang misurrender sukad nitong tuig 2016. Ang kadaugan sa kasundaluhan nakabot tungod sa suportang gihatag kanila ni Presidente Rodrigo Roa Duterte pinaagi sa programa ug serbisyo sa dihang gipirmahan niini ang Executive Order No. 70 kon ang Whole of Nation Approach to End Insurgency pinaagi sa pagtukod sa Task Force LCAC. Ang paghatag og pondo ug mga programa nga nakabenepisyo sa mga komunidad nga kanhinahimong masa sa mga komunistang grupo nahimong usa ka dakong tulay nga nahimong insurgency free ang naisgutang mga probinsya ug ang kadaghanan niini sakop sa 10th Infantry Division. Gidayeg usab ni Undersecretary Faustino si General Mempin. I extend my heartfelt congratulations on the impressive change you have spurred in the 10th ID area of responsibility. Palakpakan po natin ang 10th Infantry Division. Really, they made the difference. Kadaugan ang singgit sa 10th anniversary sa 10th Infantry Division sa Philippine Army dinhi sa Mawab, Davao de Oro. Apan, kining kadaugan nga nakabot sa kasundaluhan, mahimong hingpit lang kung mudaw usab ang matag komunidad sa ilang pakigbisog, batok sa kagutom ug maghiusang tanan alang sa kalambuan ug sa kalinaw natong tanan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!